2 Samuel 6. Unya gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel. 30,000 sila. Unya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baale, Juda, aron pagkuha didto sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Si Yahweh nga labing gamhanan nga naglingkod diha sa mga kerubin. Gikarga nila ang sulanan sa usa ka bag-ong karumata gikan sa balay ni Abinadab nga didto sa tumoy sa usa ka bungtod. Ang nagdala sa karumata nga gikargahan sa sulanan mao si Usa o si Ahio, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio mao'y naggiya sa karumata. Si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudya ka atubangan sa Ginoo pinaagi sa mga alawiton ug mga lira ug mga alpa, mga tambor, mga kastanyeta ug mga piyang-piyang. Ug sa pag-abot nila sa giukanan ni Nakon, gigunita ni Usa ang sulanan sa kasabutan kay nalupog man ang mga baka. Og nasuko ang Ginoo kang Usa. Gipatay siya sa Dios tupad sa sulanan sa kasabutan. Nasuko usab si David kay gisilutan man si Usa sa Ginoo busa katong dapita ginganlag Perez Uza. Hangtod karon. Og nahadlok si David sa Ginoo ug miingon siya, unsaon man ako nga madala kining sulanan sa kasabutan? Busa walay gusto si David nga dad-on ang sulanan ngadto sa iyang syudad ug gidala hinuon niya kini ngadto sa balay ni Obed-Edom nga taga-Gat. Gibili niya kini didto og mga 3 ka bulan. Og gipanalanginan sa Ginoo si Obed-Edom og ang tibok niyang panimalay. Og giingnan nila si Hari David. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sulanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sulanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom ug gidalan kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo, naghalad si David og 1 ka toro og 1 ka nating baka nga tambok. Og misayaw si David taman sa ginahawa tubangan sa Ginoo. Si David nagtapis lang og panapton nga lino. Busa gidala ni David og sa mga Israelita ang sulanan sa kasabutan sa Ginoo, inubanan sa mga singgit ug tingog sa trumpeta. Sa pagsulod na sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo sa syudad ni David, si Mikal nga anak ni Saul pilantaw sa bintana ug nakita niya si David nga naglukso-lukso ug nagsayaw-sayaw atubangan sa Ginoo. Ug wala siya mahimuot sa gibuhat ni David. Gidala nila ang sulanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa sulod sa tolda nga gibuhat ni David alang gayud niini. Gihalad ni David ang mga halad sinunog ug mga halad sa pagkigdait atubangan sa Ginoo. Ug sa pagkahuman ni David og halad sa mga halad nga gisunog og sa mga halad sa pakigdait, gipanalangyanan niya ang mga tao sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan. O gihatag niya niyagpan, karne o torta nga may pasas ang tanang Israelita. Unya na mauli ang tanang mga tao. Mipauli si David aron pagpanalangin sa tibok niyang banay. Misugat kang David si Mikal og miingon, pagkaanindot sa hari sa Israel sa iyang pagpasidungog sa iyang kaugalingon, karong adlaw nga walay sapot atubangan sa mababayeng sulugoon sa iyang mga opisyal.
sama ka sa buang-buang nga naghubo. O giingnan ni David si Mikal, gihimo ko kini atubangan sa Ginoo nga nagpili kanako, labaw sa imong amahan o labaw sa tibok niyang banay kay gihimo ako niyang hari sa tanang Israelita nga mao ang katawhan sa Ginoo. Busa maglipay ako atubangan sa Ginoo. Og himuon ko pagayong labing salawayon ang akong kaugalingon ug ako tamayon mo. Unya pag-ayo. Apan pasudanggan ako sa mga dalaga nga giingon mo. Wala manganak si Mikal hangtod nga namatay.